Kapulisan dunay pahinumdom sa katawhan nga buot musalmot sa mga aktibidad nga ipahigayon sa 38th Kadayawan Festival. Pahimangno sa DCPO sa katawhan nga dili na magdala og backpack ug bang dagkong bag ug mga hinagiban. Kinahanglan sab tanggalon ang jacket ug sungglasses kung moagi sa inspection area. Bawal sab magpalupad og drone gawas lang sa mga dunay security clearance. Suspendido usab ang pagpatuman sa permit to carry firearms sa syudad sugod Agosto 18 hangtod 27 subay sa kasaulugan. Ginapaabot na lang daw sa DCPO ang approval sa ilang request nga ipadayon ang suspensyon hangtod Nobyembre subay sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Nagpasidaan sab ang DCPO sa mga buot mag-bomb joke. Gipasiguro sa DCPO nga malinawon nga ang pagpahigayon sa Kadayawan karong tuiga taliwala sa nahitabong pagbusikad sa kalinan niadtong Agosto 7. Sumala sa kapulisan, personal grudge ang motibo sa maong kaso ug walay hulga sa panenurismo ang dakbayan.